Naglisod ang mga teacher sa Sarangani Island sa Davao Occidental sa paghatod sa mga learning material ngadto sa ilang mga estudyante. Samtang pipila ka mga teacher sa South UP Maguindanao ang buot untang makadawat og bisan dugang bond papers lang. Ani ang ilang istorya sa report ni Cyril Chavez. Mao kini ang mga teachers sa munisipalidad sa Sarangani, Davao Occidental. Bitbit nila teachers ang mga learning material sa ilang mga estudyante aron ihatod sa suok nga mga lugar sa isla aron magamit sa pagsugod sa klase karong August 24. Gawas sa binaktasay sa batuong dalan, bitbit usab sa mga teachers ang bugsay aron magamit sa pagtabok sa dagat sakay sa bangka. Matag semana moadto ang mga teachers sa lugar alang sa home visit sa mga estudyante. Samtang sa Sitio Bahar sa Barangay Pandan sa South UP Maguindanao, ingon ani kalisod ang dalan padulong sa eskwelahan alang sa mga kabataan sa tribong Tiduray. 2 ka semana na lang, abli klase na, apan duna may kadasig ang mga teacher sa pagtudlo, kulang usab sila sa materyales aron sa pagprint sa modules sa pagtuon. Gustong tumulong sa amin, kahit na lang din sa mga bond paper na lang. Tsaka ink kasi may printer po kami, sir. Challenge din namin sa amin, sir, paano yung gawin, iniisip pa namin anong solusyon namin doon. Samtang hagit usab sa mga estudyante ang modular learning tungod na anad sila sa face-to-face class. Kunin lang sa school every Monday ay module Monday to Wednesday, tapos pasa pagkahapon ng Wednesday na pas pagka Thursday ng umaga kuha naman ang module ng para sa 2 days. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.